Maayong adlaw mga amigo, amiga no. Niya na punta sa bagong episode nato sa atong mugna-mugna. Niari kita karon sa Barangay Guadalupe kay naintriga kita sa gining ilang instant nga pagkaon or katong dali ra himuon nga pagkaon gitawag nila nga lamaw. Kini original gid kuno nga gihimo ni diri sa Guadalupe. Niya kita karon sa balay ni Arjan no. Aron na intrigahon o giunsa gyud ni paghimo ang lamaw. Hi Arjan. Hello. Unsa man ang mga ingredients nimo aning lamaw? Pwede ablihan nato ang So, atong first ingredient ani is we have rice. okay, yung rice. Kailangan siya ka ng special rice ka ng ganador, siya ka ng local kay para lami ang lasa sa ano siya Oh. kung Okay. and we have boiled eggs. So, siomai sa tisa, originally siya tisa gid siya kay lami ka ng sauce. Okay. Ang naandal sa mga tao. Unsay composition gid aning kuan kining imong lamaw? Unsay mga ingredients ani? So, first we have rice, siomai sa tisa, mani Ka siya. daw? Nya boiled egg, chicharon gikan sa karkar, ana Okay. kay humot. And then we have natay ka ng twist nga garlic bits and kinapusan kanang gi-mince na siya, gidugmok. And then kalamansi para humot, pabaho, and also atong chili garlic sauce nga mo ay nakapadaglami sa ato ang special lamaw. Okay. O ato ang nor nga Soy sauce. soy sauce. Okay, karon na ni ata no tudluan kita ni Arjan unsaon pag prepare ani. So una, atong kaon na to ang 750 ml nga microwavable nga container. So unaon na to ang kanon. So ano siya ako ang measuring cup atong gigamit para sakto ra sad siya. Kailangan puno para busog sa mga mukha. Kuan gid ni siya good for one serving ni Good siya. for no? one serving na yun siya, sir. Mm. Ana. Kailangan gidi ay sad magamit og gloves para sanitation. Para limpyo ang ato ang food nga i-serve kayo. Siyempre, pagkaon natin handle natin. Next, ang ato ang boiled egg. Ito sa siyang panitan. Siya. Okay. Siya. So, ang serving sa siomai is 2 ka buok. Ano siya? Chili sauce. Oh, chili sauce. Then, sunod ato ang chicharon. Chiron.
kinapusan. Una pa limonsito. Limonsito para Unya ang imong sauce diretso na. ano siya, nasarap ito. So, napay tayo usaan nag-ingrid ka ng spring onion, dahonan. Pero depende sa tao kay yung uban di mo ganahan. Mao na Depende naman nga ang special. option lang, option. Okay. Okay. Na sila yung special request, pwede na itong butangan, pwede na sa gilid. Yeah. Sa itong boiled egg, pwede na siya scramble, sunny side up, or boiled. Depende lang Depende sa tao. Unya, kini karon humana siya. Ano yun siya? Mao na siya ang finished product, no? Pila may first ang serving ani? Atong sa first imong serving market? ani is, atong coasting na to is, sa usa ka per serving is 60 pesos. 60 pesos. 60 pesos. Oh, sa 60 pesos busog na. Busog na. Sa panahon karon nato nga ingon ani nakatubang taga pandemic, nakatabang gyud. Kaayo. Daghan ang mga kasagaran unsa may mga order na through online unsay Kani siya kay dilimat so gimando man nga stay at home rata. Gimando man nga stay at home rata. So what I did is nag-post ako through online selling kay ang akong gibuhat is na magkuan ako mag-chat. Yan na sa tayo delivery. okay. So para naman ma-deliver sila kanang door to door para safe ang kanang mga tao. Okay, para di na magawas. Hindi na magawas. Aside sa barato siya, mabusog ka, hassle-free ka siya kay kao na lang. Okay. Okay no. Mao kining gitawag nato nga Special lamaw. lamaw nga diri ra gyud ni. Rice topping. Ang uban itawag na rice topping. Guadalupe. Okay, ni agid diri na makakita sa Guadalupe no aron na masaksihan mao to ang finished product. Unya Ato siya. kay humana man og andam instant ra man siya atong suwayan og unsa kalami ning gitawag nila nga lamaw diri sa Guadalupe. Okay, walang ka prepare si Adjon sa akong additional nga order. Mga unta. Amir kayo. Mga amigo-amiga, ganahan mo sa lamaw diri sa Guadalupe. Niya atong ating himo. Dumadpod nga taga Guadalupe. Daghang salamat sa katong wala pa naka-subscribe. Please subscribe sa atong mga YouTube channel. Promote nato ang lamaw ni Adjon diri sa Guadalupe. Salamat. Unya? Lami, dili. Oh. Meron akong tilawan nila, may siya. Kami siya hang. Sa sumay, itlog. Sa mga paborito, ingredients yan eh.